Mayong adlaw mga kabukid. Mao na siya mga kabukid ang anak sa Hydrosaurus postulatus. Makita na to mga kabukid nga ihang mata dunay puti nga mura og singsing ring mga kabukid nga mogamay dayon mo dako. Depende sa light waves nga mosulod sa iyang mata. Naglihok-lihok ko og object mga kabukid, up and down at ubangan sa iyang mata ug mao na siya resulta. Ang komonym niya ni mga kabukid, Philippine Sylphine Lizard. Gitawag po ni siya og layagan mga kabukid. Gitawag po ni siya og Jesus Lizard mga kabukid. Tungod aning espesyal niya nga tiil mga kabukid, dako dayon lapad, nga mao hinungdan nga makalakaw siya ibabaw sa tubig. Gihimo niya ning fonton. Gitawag ni diri sa mga Bisaya mga kabukid og ibid. Kaning ibid mga kabukid o sylphine na introduce ni siya o nabutangan gid siya og ngalan diha sa libro atong 1829. Pinaagi sa usa ka Baltic German naturalist nga si Johann Friedrich von Eschscholtz. Abtik o kusog kani mudagan mga kabukid. Gani bisan sa ibabaw sa tubig mga kabukid, mudagan ni siya. Paspas pod kay ni mukatkat og kahoy mga kabukid. Magambak-ambak na siya. Pero nadakpan gyapon sa iyang tatay sa bukid. Simple ra kay ang padakop mga kabukid. Kaning mga ibid mga kabukid, ang ilang defense mechanism ani ang ilang ikog. Dila ning ibunal mga kabukid sa bisan kinsa nga mudakop sila ha. Mao ni ang ilang ibunal sila mga predator. Ang katason sila ikog mga kabukid 70% sa tibok nila nga lawas. Taas sigit kay ikog mga kabukid ang mga sylphine. Ginani ra pagdakop mga kabukid. Nakita ko og nidagan. Paglingin ako mga kabukid, nakita na ko ang ikog. Then sa akong imagination, ibid ni siya. Mga akong gibira ang ikog mga kabukid. Gihinahinay na ko bira mga kabukid. Pugong kay siya. Tungod sa kataas sa mga kuko o kadako siyang kamot. Sa diyang nakuha na ako sa mga kabukid, ako ko siyang na-prove nga usa siya kaibid mga kabukid. Mao na yang dagway mga kabukid. Anak gyud siya sa ibid mga kabukid. Hydrosaurus postulatus. Ako na rin siyang gibuyan mga kabukid. Nakadagan sa layo mga kabukid. Wala lang makuha sa kamera kay naputol lang atong video mga kabukid. Kaya salamat sa pagtanaw o hinawat kang nakatay dugang pagtulunan sa ano daw niyong panginabuhi. Bye-bye.